ang evil authorities appointed ba sa Ginoo? Gamiton na to word nga evil. Kay kung dili na butat, kung ibutang na good, tanan man gusto ana. <laughs> so gamiton na word evil authorities. Iya ba na sa Ginoo? Mo ni ibutang sa imong nauna. Kung man lang dautan ang akong mayor, musunod pa ba ko eh? Okay? So, Ato sa Romans chapter 13. Ingon dito sa Romans chapter 13, let every soul, so every, walay exempted, be subject to the governing authorities. So kaning word governing, either nag-govern nag sa imong family, imong bana, either nag-govern sa church, imong pastor, either nag-govern sa imong nasod, ang imong presidente, okay? So, let every soul be subject. So, magpailalom ta sa gitawag na to governing authorities. Because there is no authority except from God. So, tanang authority nagikan sa gino. And authorities that exist are appointed by God. Balik ko nako, Ang authority nga nag-exist are appointed by God. Therefore, okay, matod pa ni Paul, whoever resists the authority, resists the ordinance of God. So, ato ning sabtun, kung ang pagdumala sa church, wa ka nakauyon, pamaagi pa ba na sa gino? Okay. Unsao na to pagkahibalo? Kung iya pa ba na siya sa gino? example si Hitler iya pa ba na sa Ginoo kay tanang authority gikan man sa Ginoo si parao iya pa ba na sa Ginoo tanan maka authority iya sa Ginoo ang tanan nag-exist iya maka sa Ginoo okay si Herod nga nagpapatay sa mga Kristohanon naputol sa ulo sa mga disciples wala ano ko na -piliha. Iya pa ba ito sa ginawa? So mo ni atong isgutan karon. What if ang authority nga nailalom ka dili na satisfactory para sa imo? So unahon nato ning word wicked authority. Dautan ng authority. Ngano unahon ako ng word nga dautan ng authority, wicked authority, Sorry ha, gamitin lang ako ng word weekend. kay kung good ang imong boss, kung good ang imong pastor, kung good ang imong presidente, ang imong mayor, kung good ang imong bana, you don't need faith. Wa ka na ginahanglag faith. Okay? Anong ginahanglag faith? Maayo man siya. You don't need to pray for it. Kay good man. In fact, ang tanang good, gusto na to. Labi nag-uyo na to. Muna tinuod nga good. Pero masipiat, uh, one false move. Wala na. So, sorry lang, gamito na ng word wicked. At ito ta sa pinaka-worse, no? Bugat-bugat ni, do, do, dili man ing nana, pero gamito na na, i-generalize na lang na to. Kaya example na to ron, Amot kung maapas pa ba nato si Parao, unahon nato si Herod. Okay? Acts chapter 12 verse 2. Mo ang giingon dito. Herod, King Herod Agrippa. Herod killed James, the brother of John. Giputlag ulo si James in public. Ang mga disciples nakakita. Is it from God? Disciple ang giputlag ulo. <laughs> giputlag ulo in public. After niya na, giputlag ulo si James, gipriso pagyod si Pedro. Okay? Iyon dito sa verse 1, grabing pag-antos ni Peter, aning panahon na? Acts chapter 12. Now about the time Herod the king stretch, stretched out his hands. Dak pa ang mga Kristohanon. Sus, so, kung nihitabo buo niya sa itong panahon, ambot lang. Buutan ra niya itong pagdumala, dere. No? Buutan ra kayo niya itong mayor, dere. Straight out his hand to harass some of the church. So, gipang ambos ang mga simbahan. Verse 2, gipatay si James. And sa verse 3, gitagaag warrant of arrest si Pedro. So, wicked, worse. Okay? Iundaya e sa verse 4, nadakpan si Pedro, gisulod sa prisuhan. Amot lang, kaya ka na ni? no? Wa pa kasulay wa ta sulay gibato. Ako lang nahinumduman, nag-impact din ko tabato sa una gibato mi. Gibato mi mangga ice water daga gibato. Ano? Cotabato City dito. Nag-ano mi dito? Nag-impact mi. So, minor ra na kay natong experience. Ngayon ingon dito sa verse 5 tungod sa pagharas sa simbahan tungod sa pagputol ulo kang Santiago ug pagpriso kang kang Pedro ang tibuok simbahan nagampo mo na ko kung buutan ang nagdumala wa na kinahanglag pagtuo pero tungod kay wa ka nahimuot sa panghitabo na kinahanglag dugang pagtuo okay so i-remind nako balik ang Romans chapter 13. Every authorities that exist are appointed by God. Lisud ni dawaton kung ang nagdumala wa nakapahimuot sa imo ha. Okay? So in spite sa mga panghitabo, unsay advice ni Peter? Si Peter ang nagsulat ani ha. ang church congregation giharas thank you ang ilang top disciples giputlag ulo si Pedro na priso unsay ingon ni Pedro kadtoning na priso na ay word para sa congregation mo ang word ni Peter nga na priso para sa congregation honor all people love the brotherhood fear god honor the king. Si King Herod, evil king. Pero ingon si Peter, honor the king. Ambot uh, um, um, lang kung ako nag, while well studying this subject, aglisod ko gunawa na ba? Kung buhi ko atong panahuna. Kung apil ko sa New Testament Church atong panahuna. Unya, ang akong mga close nga disciples, giputlag ulo. Ang uban, gipriso. Unya, moingon ko sa congregation, honor the king. I-honor ang taong nagpatay sa akong best friend nga disciple. Was it possible? Kaya ka na to na? Usahay ka nang di, di, takasabot sa pamaagi sa ginoo. Ngano'ng nung man. Pwede ba nga ang ginoo magbutang og mga harsh leader sa church? Okay. Bali ko nako ang word ni Peter nga napriso sa daotan nga hari iyang giingnan honor the king Now Tiwasunta ng istorya ni Peter kay murag mo connect ni sa so tuang tanan karong panahon na ko karong panahon na in every churches Dear friends matud pa ni Peter ingun siya sa so verse 12. First Peter chapter 2 verse 12. Live such good lives among the pagans. Kaning dili nila kadugo ba? lahi og pagtratar sa ilaha. Ingon siya. Good lives among the pagans. Though they accuse you of doing wrong. Gi-accuse ka nga mali imong gibuhat. Gi-accuse. Pero kung sa ingon ni Peter, that they may see your good deeds and glorify God. That is verse 12. Ang point ni, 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 Peter, na kung maayo ang magdala sa imo, di makita ang himaya sa ginoo. Pero kung i-take advantage ka, unya, nagpailob gihapon ka, ingon siya, mahimaya ang ginoo. Matod pa, i-grab niya ng opportunity kung i-take advantage mo. Unya, morning another word ni Peter. Ang nag ni niya ani gipapriso sa dautan nga hari. Pero gwapong advice ni Peter. Ako kung kung buhi ko ning panahon na maglisod ko apply pero tanaw na tong effect. In sa there is a verse 12. Submit yourselves for the Lord's sake to every human authority. iya pong gi submit to every human authority. Whether the emperor, ang emperor sa unang panahon, deadly. Okay. Whether the supreme authority, sa verse 14, whether the governor, grabe ang kung matuta sa pinakalalong na practice sa Christianity, basi hindi ita ba? Bas hindi ta kapasar ba? For it is God's will, matod pa niya. For it is God's will that by doing good. Now, ang word dire akong gi-share before 95% sa Bible imo pang isik kung will ba ni Lord. 5% lang sa Bible nga klaro na nga this is the will of God. Pero nakapokus na sa 95%, 95% nga klaro na kayo that this is God's will. Di nani mo, ano, Lord, siya ba gano'n ako mga asawa? So maglibog pa ka. Kani, kani klaro na, mauna ni ang gusto sa gino. This is God's will. To submit to every governing authorities, this is God's will. Klaro na nga kabubuto ni sa gino. Kung ta sa deeper uh, gitawag na to, essence sa Christianity basin di ita kapasar na hadlo ko anak. Okay? Ingon sa by doing good dayon diri ingon sa verse uh, 16 live as free people do not use your freedom as a cover up for evil. Kanabang mo kanang kagustuhan gid nato. Ang book at na sa verse 17. Ingon siya, Show proper respect to everyone. Love the family of the believers. Fear God. Honor the emperor. Now, si Peter na ay first-hand encounter ni Jesus Christ. Iyang na-adapt unsa ang pinakatinood nga essence, unsa y purpose ni Jesus Christ, to demonstrate love nga nakadungog sa giiran sa ni Jesus Christ let your light shine so mo niya manghigala nga bisan si Peter naka eye to eye witness nga si si, si James giputlag ulo nga siya gipriso pero iya giingnan ang congregation honor the emperor verse 18 para ni sa mga nangamo slaves mga trabahante mga katabang in reverent fear of God. Kung tinud anay ka nga nagtahod sa Dios, reverent fear of God. Submit yourselves to your masters. Kung ato nang ibalik sa settings sa time ni Peter, ang ilang mga master dili mga maayo. Buutan na ni atong amoron In submit yourselves to your master. Now, Derita verse 18. Not only to those who are good and considerate. Ha? Dili lang sa mga buutan nga amo. Mo-submit daw ta dili sa buutan nga presidente. Dili sa buutan nga boss. Ready na ba mo, Ani? But also to those who are harsh. Kuha ano inyo? Karoon pa mo kabasa, Ani? submit daw ta. Dili lang sa mga buutan nga nagdumala sa imo, ha? Apil sa mga para ni mo, dili buutan. Para ni mo. Okay? Kusahay, abinato ba nga, Why ayaw niyong nagdumala sa amo? Usahin mo, narana sa tungo huna-huna. Ngamurag, tanaw ni mo, gitik advantage ka? Uh, Kaya storya sa ilaga o sa ilaga o sa magikiro ang ilaga, sige dagandagan, gigapoy siya, ginagukod sa perimintis, iring. Sa sige niya dagandagan, nga di isa makaon sa iring, naka-encounter sa magikiro, yun siya, magikiro, tabangi ko, gigapoy na kong dagandagan sa iring. So, ang sa'yo mang gusto buhaton, Ingon siya, himo akong iring. So, ching, nahimo siyang iring. Lipay na kayo siya pagkatotawad gigukod naman mo sa giro. Pagandagan na po siya. Kapoy na sa Balik sa magician, gigapoy na kong gandagan. Okay. Ginagukod ko si iro. Siya. Para di kaguk doon, himuunta kang tiger. So, sumara pa si iro. So, himo na siyang tiger. ahli pa na kayo siya. Ching! Tiger na siya. Nagandagan siya. sus so, tanto niya nagandagan. Kadungan mo siya dagang buto-buto. Gigukod na po siya, mga hunter. Nagandagan na po siya. Balik siya sa magician. Ingon e siya, magician. Kapoy, maday himong tiger. Himoan na po kong tao. Ingon e ang magician. Dili. Ingon e siya. Bisan pag himoon, takag dragon ang imong utok ilaga gihapon sa ibalik taka sa pagka ilaga <laughs> usahay manghigala bisag ilisan ka klase-klasing amo ilisan ka lahi nga pastor kung ang imong utok ilaga gihapon kritikal ka kritikal juga. <laughs> na bapa tadiha bisag say, bisag si jesus na imong pastor kung ang imong utok ilaga, ilaga gid gihapon ka. So, mo nang advice ni Peter. Kay kung tagaan ka good leader, dili ma-exercise ang imong faith. Wa ka na kinahanglag faith. Muna ingon si Peter, be good and considerate also even to the harsh. Kaning verse 19 ug 20 sa Bisaya tani basahon kay murag Guwapo ni sa Bisaya. 1 Peter chapter 2. Verse 19 verse 20. Basaw na ko ah. Oh, balik ko na kung 18. Kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon o magmatinahuron sa inyong mga galon. Dili lamang sa mga maluluyon ug maayo kun bisan sa mga nagdaog-daog usab. Kamu panalanginan sa Dios. Okay, underline that word, verse 19. Kamu panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Klaro ba? Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya katong tan-aw nimo nga advantage ka kamu panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Gusto mo blessing at tubangan ninyo. Ang blessing at tubangan ninyo ay inyong likay. Kay dili pwede mo hatag ang Ginoo blessing kung dili mo kaya i-handle ang mga trials nga ibutang sa Ginoo sa imo. Okay? Verse 20, kay dalaygon kay dalaygon ba kung magantos kamo sa kastigo? Kay angay kaninyo tungod kay nakabuhat ka dawtan, dili gayon. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Daghang panalangin nga para sa imo, specific in your name. Daghang panalangin is specific nakabutang imong pangalan para sa imo, pero naung ong Kanang word naong-ong, nabara dili marilis ang panalangin sa imo kay tungod dili nimo ni kayang higugmaon ang authority nga gibutang para sa imo sulti antamu mo dagang blessing na para sa imo tungod kay di nato kayang i ang authority nga wa nakapahimuot sa imo nawa ha unsay nahitabo Ganong naingon kog panalangin ya yeah. Tubil sa ta. Tungod kay si Peter na priso, iyang gitudluan ang church Respitoon ang emperor, bisan pagdaotan ang iyang gibuhat, unsay na hitabo. dito sa verse 5, Peter was therefore kept in prison, but constant prayer was offered to God. Ang number one nga move Nganong nung sa ginoo ang evil na authority, it leads the church dili prayer to have a constant prayer. Wa ka si mong amo, pero wa ka kaampo niya. Wa ka si mong pastor, pero wa ka kalitok niya. Ha? Ugtungod sa constant prayer, ingon dito sa verse 7, an angel of the Lord stood by him. Tungod kay dautan ang authority, ang mga church nagampo kay gitudluan man sila ni Pedro, o tungod kay ang church nagampo ni abot ang milagro. That is verse 7. Niabot ang angel, giset free si Peter, o sa dagan sa storya, ingon si Peter sa verse 11, Now I know for certain that the Lord has sent his angels. Tungod sa mga panghitabo, nakakita sa milagro gikan sa Dios. Ako nanggi, buhat plastada, kay Murag, diri nagsugod ang milagro sa kinabuhi ni Pedro ug sa ato. Now, atong isummarize ng Acts chapter 12. Okay? Dautan nga hari. Okay? mana ingon sa verse 1. Sa verse 2, giputol ang ulo ni James. Nabaliktad. Napriso si Peter. Sa verse 5, tungod kay napriso, tungod na ipanghitabo, na ay pagampo. Kay kung ay panghitabo, wa may iampo. Wa ba ko ninyo? Kung wa'y panghitabo, wa'y iampo. Kung dili daw tan ang hari, walay mapriso. Kung walay mapriso, walay iampo. Kung walay iampo, walay milagro. Kung walay milagro, walay pagtubo sa iglesia. Kung walay pagtubo sa iglesia, walay himaya nga mubalik sa gino. Now, karon, tungod kay dautan ang hari, na ay Ug tungod kay naay na ay pagampo. O tungod kay na naay pagampo, miabot ang milagro. Niabot mi ang anghel. Tungod kay naabot ang milagro, the word of God grow. Acts chapter 12 lang natanan sa story. ug ang church nag-multiply, og tungod kay ang church nag-multiply, ang pulong sa ginoon na spread ang ginoo na kadawat sa Himaya. So, makita ni mo ang order why God allow. Okay? So, dili accident kung kinsa ang ibutang sa Ginoo sa tuang nga presidente. Kung si Trillianis man ang mahimong presidente karon, ay mo kapil og boykot. iampo si Trillianis. Ang uban gusto nila kitkiton si Trillianis, gusto nila kanang kusiog nil kater libot si ang lawas. Iampo man gi-share ni Pastor Kenneth last meeting. Kay naaay gitawag na to rewards. So nakita ninyong order, na ay pamaagi ang ginoo nga dili nato masabdan. Ako, to be honest, ako alang niha, matuta sa church leadership, kung tag-personality, Atong ah, pastor, di magkita kita personality. Di magkita kita malipay. Sa tinudan na lang wakog ni pastor ba? Pila na ko kayers, 15 years ko sa akong pioneering, pero nag ko ba nung kung ano mang gini akong pastor? Nga ano mang gini? I mean, kung makasulay mo, kung namin nagreklamo sa inyo, ang dapat magreklamo kami. ano mang gini? Karun pagbalik na ko sa Dabao, karun ra ko kasabot. <laughs> karun ra ko kasabot. Kay tungod sa mga gitawag na tug leadership nga gibutang sa ginoo sa tua, na word si Pastor Erning nga gisulti sa kuha nga, di ay ginago malimtan. Pero, kung giing nana ka sa imong pastor, kina mo mga sariling opinion, no? interpretation ngano giing nana ka, tested and proven, nag-bless gihapon ka sa gino. And because of that word, I learned to pray every day, ha? Lord, help me to love my pastor. Kaya kung ko ganahin sa akong pastor. Kasi ganahanan na nagmalit ka, kasabaan ka. Kamu, gusto mo, ana? Kadaghan na mo, dring ano, ako'y kasabaan. Ang pangutana, nga naman. Magbinipisyo ba ta ato? Basya ato? Di ba dili? Di ba ako'y magbinipisyo ato? Nga, ano mo, mag-conference, malit ko, ako'y kasabaan. Hindi kita nakita sa prayer. Ano man, oh, so, para ba to siya? Marag, para mo, siguro to school, dito na ko nasabdan mangigala when i start praying to god sa diyang karon na ana ko when i start praying to god lord di give me prayer personality namgoy mga tawo nga buutan ra kayo ako di ko ing gusto ko nga dapat ing dapat ing nani mangigala kung naka sa ubos ang imo makita puro ra bungbong purong naka sa taas daghang kag makita Saka dito sa atop, gibuhatan ng hagdanan niya. Daghang kag makita, ang tibok dabaw makita ni mo. Pero nakadres o bus, ang imo makita, puro na usak ka atender na nanghit sa pastor. Sa pastor, mubalhin ako church. Ngayon naman, kay ang mga atender dari pastor, ang uban masigig cellphone, ang uban matulog, Unya, usahay pastor. Ang imong gwinalihan pastor, usahay dugay kay mahuman kanang mag, magparilis lang ko pastor. Ingon ang pastor sige. Hangyo ko before kamu before kamu hawa. Hangyo ko semua moa, kuay sa kog isa, isa ka basong puno nga tubig dito sa likod. Ila yung dad asa ako before kamo ampo sa imo. So kanang puno gyud ha. So Pagkuha sa tender o baso nga na tubig. Lakaw siya pa doon tunga-tunga simbahan. Ano siya? Unya, nakita nimo tong mga natulog sa simbahan? Siya wala, pastor. Katong mga nagsilpo, nakita nimo, mo? Wala po, pastor. Katong mga kita, mo, na nag-cheese sa sa imo nakita nimo mo? Wala, pastor. Ano makaka makakakita? Nagbit-bit mangkog tubig, pastor. Kasi <laughs> basta nakapokus ka sa Ginoo, di gina mo sila makitan. Gina siya sa pastor. Once makapokus ka sa Ginoo, di gina mo sila makitan. Bisan pag ingon sa magician, bisan pag himuon ta kag dragon kung ang imong utok ilaga, ilaga gid ka. ta. Dragon imong lawas, try ka tuig na ka sa church, pero imong utok ilaga gid gihapon, critical gid ka. So mga when I start kanang praying to my pastor sa mga dili na ko gusto sa iya. Katubang mga di gina gusto. Gilitok ginako sa ginoo Lord, di ko gusto nga. Inani mo, inani ko, ko. Dito na ako nakita, if you want to change sa imong life, magsugod na sa imong self. Sultian ta mo, nag-enjoy ko sa blessing sa gino. Nag-enjoy ko sa blessing sa ginoo There are blessing na nakaset sa imuha, para sa imuha, pero barado o dili ka flow because of this attitude. Naging ni Peter, honor the king. Submit to your master even to the hearts. So, mga igala, gusto ako may motang qualified at sa gino. Focus sa gino. Ayaw sa imong palibot. Amen? So, ang result, ingon dito, Acts chapter 12 verse 24, ang church nagmultiply tungod sa mga church member nga nagampo nga gitudloan ni Pedro Last na lang napaytay time apilo na to si